We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Pipila ka mga mag-uma ang apektado humana danios ang libuan ka mga pananom dihang midahili ang sobra tulo ka ektarya nga parte sa bukid sa Barangay Saloy, Davao City resulta sa sagunsong pag-ulan sa milabayng semana. Ani ang report ni Argil Relator. Bit-bit pa ni Nanay Merlita ang iyang similya sa kakao nga itanom unta niya sa ilang umahan sa bukid sa Purok New Leyte, Barangay Saloy, Davao City. Apan unsa pa may iyang tanuman nga nidahili na ang dakong parte sa bukid sa maong lugar ato sa sagunsong pag-ulan. Sakit god pero dili man tama ka pugong kay inaiyahan man na. Pero unsa mga pananom nimo dito nga nalusnuan? Kakao lang ang kakao sa bana tanom ni sa akong bana diha kapin libo na niya. Ang lansunis murag hapit pud na 200 dayon ang lubi sobra gatos dak isa man ka tariyag tunga ang amo ang area. Gikan sa atbang nga bukid, tataw ang kadako sa parte sa bukid nga maoy umahan sa mga residente nga naupaw na tungod sa nahitabong pagdahili. Gikan sa taas, anaamatod pa sa sobra 3 ka ektarya ang nidahili nga parte sa bukid. Resulta, nasa libuan ka mga pananom sa masalanzones, kakao o uban pang harvestuno na unta ang nalakip sa pagdahili sa yuta. Si Nanay Elizabeth, nga mo ay nag-ugmad sa taas nga bahin sa bukid, nga mo ay mismong nidahili. Nakita pa ang iyang mga pananom nga ni huno na unta. Usa ka adlaw una nahitabo ang pagdahili ni atong Enero 31. Kalit manugwan, buto pro ng anak ko dugdug man siguro. Lain kay akong pamina uy, sus pagkaugma ato, sus tanaw na mga lawa gyud pa uy limpyo ang atong kakawan. Awala wa tay mahimo. Nabala ka usab siya sa ilang seguridad labi na og mag-ulan na sab. Mahadlok mi uy. Na diha o crack na pud ang anak ko magwang dako kay crack diha uy kung asa man taani uy. Ang ginoon na lang yun na sayod, sir, kung pagbuot niya, huwag may mahimo. Kung wala mong may kalikayan, good no. Giabisuhan na matod pa ang mga residente na gilayong mubakwit o galing mag-ulan na sab. Amo lang silang pamonitor nga dili na sila kumpiyansa lagi sa maong area. Kaya basig napunong ng guto dito, gamay rang tubig nga ni was out ba. Basig mo kalit gani o bar down ang yuta. Gawas sa pagdahili sa parte sa bukid, nalusno sab ang mga parte sa dalan sa Purok Maligaya nga mao'y main road paingon sa sentro sa barangay. Dagko ang maliki sa konkretong dalan. Nagbayanihan ang mga barangay official ug tanod aron nga tambakan og limestone aron mapantay ang maong kalsada ug maagian sa mga sakyanan. Ginahulat pa ang assessment sa City Agriculturist Office labot sa danyo sa agrikultura sa maong barangay. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Temporaryong gisirado ang kalsada sa Daang Maharlika Highway sa Mawab, Davao de Oro tungod sa kadaot dala sa sagunsong pag-ulan. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gipasirado una sa Department of Public Works and Highways Region 11 ang dalan sa Maharlika Highway, partikular na sa kilometer 1439+400 o kilometer 1439+800 sa Sityo Banga, Barangay Sawangan, Mawab, Davao de Oro, tungod sa kadaot sa kalsada dala sa grabe nga pagbaha ug landslide. Subay kini sa gipahigayong joint inspection sa DPWH 11, MGB 11, PDRRMO Davao de Oro o MDRRMO Mawab. If you remember, weeks ago, nag-experience daw shear line
And then nadugangan after 2 weeks or shortly, masking barely 2 weeks, no, na nasunda na punta og another low pressure area. And that aggravated murabaog ang nahitabo is that caused severe flooding and landslides, causing significant damage to the road. So what was noted during the inspection were tension cracks, active sinking and ground movement, as well as active scouring observed in the river banks of the Iho River. Duna sa nakit ang duha ka dagkong liki sa ibabaw sa pavement. Busa, gideklara na kini nga peligroso nga agian sa mga motorista. Sa karon, nagpadayon ang restoration sa maong dalan. Ginabisuhan ang mga light vehicle, buses o cargo-less 10-wheeler truck nga muagi sa dalang Mawab sa Wangan, New Austrias, Lapu-Lapu, Anibongan, Dumlan, Concepcion, Lumatab, Binuangan o Macu Road. Samtang ang mga trailer truck, ginabisuhan niya muagi sa Sayre Highway sa Bukidnon paingon sa Davao City. Right now, ang initial na ginabuhat nato is to deploy heavy equipment to do earthworks. No, earthworks dito sa lugar. And then perhaps ang usapod na to, primary goal is to conduct a geotechnical investigation or soil exploration, so to find out kung unsa gyud ang appropriate na engineering intervention para ma-open na to balik ang dalan. Sa karon, wala pa sila insakto nga timeline kung kanusa mahuman ang maong restoration tungod sa bagong bahad na usab sa daot nga panahon. We will do the best we can to address the situation to restore accessibility between the provinces of Davao del Norte and Davao de Oro. Because of course we know that this will affect a lot of things, including the economies of the affected municipalities. Padayon pa ang pagsuta sa DPWH 11 kung pila ang natalang danyos sa nahitabong kadaot. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Ulanon gihapon ang pipila ka bayan sa Mindanao dala sa easterlies o cloud cluster. Wala gyapoy na monitor nga low pressure area o bagyo sa nasod apan padayong ulanon ang pipila ka bayan sa Mindanao dala sa easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko o cloud cluster. Base sa datos sa Metro Weather, posible gihapon ang pag-ulan sa pipila ka bayan sa Zamboanga Peninsula, Cotabato, Caraga o Davao Region. Busa mahimong alerto gihapon sa posibleng flash floods o landslides. Ana sa napulo ka mga panimalay nga gitukod matud pa sa yutang gipanag-iyahan sa Cagayan de Oro City LGU gipang demolish sa Task Force Demolition Team. Ano yung report? Gamit ang heavy equipment gikan sa City Engineer's Office, gipang guba sa Task Force Group Demolition Team sa Cagayan de Oro City LGU ang pipila ka mga balay nga anaa gitukod sa relocation, Sityo Kalaanan, Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Matod sa Task Force Demolition Team, among mga istruktura ilegal nga gitukod sa maong yuta, sanglit giparag-iyahan kini sa lokal nga kagamhanan ug gamito na ang yuta alang sa mga proyekto sa LGU. Ang ubang residente iyahay na sa paghakot sa ilang mga gamit aron maluwas una pa man kini maguba. Samtang ang uban mihangyo sa lokal nga kagamhanan nga tagaan una sila og usa ka semana nga makapanghipos sa ilang gamit. In fact, kanayon itong makita diya karon nga nanay kamulo og siwinto, mao man na siyang phase 4 na ni siya. No, na yung mga dalan diya nga dili diya kahuman tungod kay na yung mga balay. So, natagaan na sila mga notices and muna itong i-conduct karon nagi sa tabang sa barangay council. Apan ang usa ka pamilya sa lugar, may palag tungod ilaha kuno ang luna nga gitukuran sa ilang balay nga gipamana pa sa ilang katigulangan. Gani, kompleto kuno sila sa titulo. Ang ako lang yung mahayan pod kay kuan ka ng isyo sila nako o ka ng katong letter. Notice. Karon lang adlawa. Ditso dan guba.
Okay. Dili sa Dan Guba. Dili sa prior. Dili prior. Wala may tagaayo prior nga kanang notice. Karon paghatag ang prior ang notice, guba diretso. Sa kabahin sa task group demolition, dugay na kuno sila naghatag og notice nga gisuportahan pa kuno sa barangay council sa kadituan. Andam sab kuno sila muatubang sa mga reklamo batok kanila. Yes, iba kapila na nato na natubag ang ilang mga claim, no? Gyanto na sa office sa last time gali kung ako masayop na buhi pa to nga ilang yang bana man siguro na karong nagreklamo diya. Nakasuhan pa mga galitong physical injuries kay lagi diya sa pag-demolish na to, iyang gipugnan ang mga demolition team na nanganayuban ng asamad, etc. Bisan pa man sa bangi sa duha ka grupo, nagpadayon gyapon ang operasyon sa LGU. Apan una kini matapos, ilang gitabangan ang usa ka magbanay nga mahakot ang ilang mga gamit o gikarga sa dump truck aron mahatod sa ilang kabalhinan. Kauban si Makoy Semprun sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. 18 ka mga giingong gipalusot nga mga baboy nga gituhoang ASF affected ang naharang sa mga personahe sa City Veterinary Office sa Hingoog City, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Giharang sa mga personahe sa City Veterinary Office sa Hingoog City ang duha ka mga truck nga adunay karga nga mga buhing baboy sa Barangay San Juan, Hingoog City, pasado alas 8 Sabado sa gabi. Sumala pa, nakakuha og impormasyon ang mga otoridad nga ipalusot kuno ang mga baboy gikan sa karga ug kasikbit ng mga munisipyo paingon sa ilang lugar. Busa dali silang nagmontar og quarantine checkpoint sa ilang lugar. Kun asa 18 ka mga baboy ang ilang nakumpiska nga naa sa dulaan 1500 kilos ang timbang. Gituuhang mga ASF affected sab kini ug wala sab kuno mapakita nga mga dokumento ang mga nagdala niini. Ang requirement ang sa ato ang national nga requirement basta mag-intermunicipality ka na kay kuha na kay papers, na veterinarian certificate, na transport permit, dapat na ganyan ang kargahan ng baboy kung ato istikuan yun na siya na siya registration niya sa Department of Agriculture. Ang maong mga baboy daling gipandala sa usa ka burial site aron ipang dispose, pinaagi sa paglubong, aron dili na mapuslan pa. Sigon sa City Veterinary Office nga subay sa ilang City Ordinance 2021-378, nga ginadili ang pagpasulod sa mga buhing baboy o mga processed pork products sa syudad gikan sa ASF-affected areas. Samtang nagpahinumdum sab sila sa mga backyard hog raisers sa syudad nga siguruhon nga kanunay nga limpyo ang ilang kulungan o ang mga palibot niini aron dili na mubalik pa pagkuyanap ang sakit nga ASF. Level 1 biosecurity effective gisa sir. Tangkal lang siya, mga baboy nakatangkal, nakapural, and then doon ay footpath, mag-disinfectorme, wala na yung musulod sa tangkal at tagigara. Sa karang mamalita, hindi pwede mo doon to. And then, dili magbaog yung pasaw. Padayon sa pag-ilang pagpaningkamot karon sa LGU, nga muubos na sa pink zone ang ilang ASF classification, gikan sa red zone. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Samdan ang usa ka 28 anyos nga doktor humang gipara kanang sakyan niini sa Buloan, Maguindanao del Sur niadtong Sabado. Ani ang report. Sa investigasyon sa Buloan PNP, gilata sa biktima ang National Highway sa Barangay Digal, Buloan, Maguindanao del Sur. Dihang gipara kanang sakyan niini sa wala pa mailing gunman niadtong Sabado sa gabi. Giilang biktima nga si Dr. Charmaine Baroquillo, 28 anyos, usa ka doktor sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ug residente sa Pulumulok, South Cotabato. Gikan matud pa sa Dato Paglas, Maguindanao del Sur ang biktima paingon sa isulan Sultan Kudarat. Diyang gisundan sa riding in tandem suspects. Gani una pa man kini makaabot sa iyang destinasyon. Giovertikan sa mga suspect ang sakyanan sa biktima ug gipaarakan. Nakamaneho pa ang biktima paingon sa Buluan District Hospital. Apan aduna kini nabangga ang kasugat nga tricycle nga adunay sakay nga tulo ka pasahero dahil may bangga sa balay doon sa kalsada. Gidala sa mga nagpakabanang residente ang biktima sa ospital ug padayon ginatambalan. Samtang nakahiagom sab og serious physical injuries ang tulo ka pasahero sa tricycle nga anaa karon sa ospital. Padayon ang hot pursuit operation sa mga suspect. Ginasuta pa sab ang motibo sa pagpamusil. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang pahayag sa pamilya sa biktima.
Gikon din asab sa Sultan Kudarat Provincial Government ang pagpamusil sa maong doktor. Subay ni ini, nagtanyag og 1 million pesos ng reward money sa Sultan Kudarat Governor Dato Park Ali Sangki Manguna Dato ngadto sa makatudlo sa responsable sa pagpamusil kang Dr. Charmaine Baroquillo. Nagmando na sab ang probinsya ngadto sa Sultan Kudarat PNP nga makig-alayon sa Maguindanao del Sur PNP alang sa paspas nga pagsulbad sa krimen. Ako si Jess Tony Hubamil para sa One Mindanao. Misangpot sa pinusilay ang bypass operation batok sa usa ka drug suspect sa General Santos City. Patay ang suspect human matud pa misukol sa otoridad. Napusilan sab niini ang usa ka PIDEA agent kinsa namatay sab. Ani ang report ni Abby Caballero. Pasado alauna sa kadlawon dinhi sa Barangay Labangal General Santos City, gipahigayon ang bypass operation batok sa 39 anyos nga si Pablito Pulangkos. Matud pa lakip kini sa watchlist sa PIDEA ug General Santos City Police Office. Dihang gipahigayon ang operasyon, misukol matud pa ang suspect kinsa napatay. Apan patay sab ang usa ka PIDEA agent nga wala naginganlan human gipusil sa suspect. Nanglaban at natama ng ating operative o agent ng ating Philippine Drug Enforcement Agency. Of course, nung retaliation, napatay din natin yung suspect. Sumala sa inhan sa suspect, nakakita matud pa sa hitabo ang iyang umagad. Hitabo naman yun nga na nakasuko lang akong anak, yung bala, gamay raman. Pero nag-yud sila, kanang nagbalus-balus, nag-yud sila. Ilabihan ang kasubo sa inahan sa gidangatan sa iyang anak. Apan ikapila na matud pa kahigayon nga iyang gitambaga ng iyang anak nga undangon na ang maong binuhatan. Para sa ako, ma'am, nga naingon anak yun akong anak. Pero wala naman ko'y mahimo. Gabaligya siya, ma'am. Gitambagan, wala ko'y pagkulang sa akong anak. Samtang, takda matud pang mupagawas og official statement ang PIDEA kalabot sa maong operasyon. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Luwas ng kapin 30 ka mananagat, samtang upat ang nagpabiling missing human maunod ang usa ka fishing vessel sa kadagatan sa Zamboanga City. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Gumikan sa paghapak sa dakong balud, naunlod ang usa ka fishing vessel sa Lawud sa Payao, Zamboanga City, nga gisakyan sa 38 ka mga mananagat nga paingon unta mangisda sa Tumalutab Island sa syudad. Sa maong ihap, 34 ang kumpirmadong naluwas samtang padayon pang ginapangita ang upat kagikatahong missing lakip si Alberto Bernardo, 15 katuig ng mananagat. Sumala sa anak niini nga si Albert Bernardo, daw normal lang matud pa kini nga paglawig sa iyang amahan. Wala mo sa ilaing istorya sa mo ama. Nabalitaan na mo mga alas 3 sa kadlawon, ma'am, nga nanay nahitabo, nalunod ang ilang barko nga gisakyan. Gani panghinaot karon ni Albert. Ngayon po lagi yung tamang makita o mayurang yung pagkakuan ng tamang na may untang makita sa buhi. Naghulat mo ko niya. Ngayon ko nga dili sila undangan o pagpangita. Padayong gipangita sa Coast Guard ang tulupa kalaing missing nga sila si Ramil Rojo, 37 anyos, Jezreel Mercader, 35 anyos, o Ber Magbanwa, 32 anyos. Samtang, gipapauli na sa ilang panimalay ang 34 ka mga mananagat nga naluwas. Padayon sab ang pagmonitor sa Coast Guard sa kadagatan sa posibleng oil spill. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Peace and order drive ganto sa mga kabaranggayan gilusad sa Cagayan de Oro City Police. Unang nasampulan ang coastal road sa Barangay Lapasan kung asa gidakop ang ara sa 14 ka mga individual nga adunay warrant of arrest ug ang uban adunay dalang hinagiban. Ani ang report? Gilusad karon sa Cagayan de Oro City Police Office ang bagong programa nga Peace and Order Drive nga gisugdan niadtong adlong Biyernes, Pebrero 2. Una kining gipatuman sa Coastal Road sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Kini ang pagmuntar og checkpoint kung asa girikisa ang mga tawong anaa nag-standby palibot sa Coastal Road. Sa mong operasyon, pipila ka individual nga adunay dalang mga hinagiban sama sa kutsilyo ug ang uban mga wanted person tungod sa mga warrant of arrest ang arestado.
Miabot sa 14 ka individual ang nadakpan sa kapulisan. Nagpaygayon og on the spot checkpoint ang Cagayan de Oro City Police Office. Gibadlong katong naay mga open pipe ng mga motorsiklo, okay. No? Og direpod sa area katong nasa suok ng mga batan-on nagpanginhangin. So ato puto silang gi-cushion, ato silang gi-pa pull out. Sigon sa kapulisan, nga unang hugna pa lamang kini sa ilang operasyon og daghang lugar pa ang atuan, labi na kadtong mga barangay nga kasagarang adunay kriminalidad nga nagapanghitabo. Ang sige diri kaning mga hold up nga mga batan-on ang initiate ni ana nga baguhay lang na gani nakarnap ng motor diri, gitulisan po dayon nya kani po mga drug race, no, drug race o kaning mag-inom mga ubog after ana mao na makauna-una og dili mga maayo. Plano sab sa kapulisan sa pakigtambayayong sa barangay council ang pagmuntar og 24 hours outpost sa lugar isip dugang seguridad sa katawhan. Yes, 24/7 ang barangay lapasan sa ilang mga volunteer group o ang taparan sa atong organic PNP personnel ang ilang mga volunteer group o force multiplier. So, resasyur nga kini nga area puhon doon na nag mag-maintainer sa kap sa yung kalinaw. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Arestado ang 50 anyos nga babae human bisulay ug palusot sa illegal nga droga nga gisulod sa container sa usa ka beauty products sulod sa Bureau of Jail Management and Penology sa General Santos City. Ano ang report? Prisuhan ng gisangputan sa 50 anyos nga si Alias M, humanadakpan sa otoridad ang dala niining illegal nga droga atol sa iyang pagbisita unta sa iyang partner sa Bureau of Jail Management and Penology sa General Santos City pasado alas 10 sa buntag niadtong Domingo. Sa investigasyon sa otoridad, gisulod matod ba sa babae ang droga sa usa ka beauty product. Sumala pa diyang girikisa ang mong babae sa jail officer. Usa ka color pink nga plastic container sa beauty product ang nakita gikan kaniya. Diyang giablihan kini, dito nakita ang upat ka pakete sa gituhang shabu nga mobalor sa 7,000 ka pesos. Kahit sa loob, baka may nag-attempter pa rin na pumuslit doon. Kaya operate ka agad yung ating personal troops. During the conduct of instruction na nakuhanan yung ating bumisita na babae. Subay ni ini, nanawagan ng General Santos City Police sa mga doon na impormasyon nga ipahibalo kanila mag-iingong drug courier nga nagpalusot og illegal nga droga sa pasilidad o sa tibok syudad aron maaksyonan. Bigyan natin ng kakulang validation saka bigyan natin action gagad para mahuli natin yung mga suspect sa nagpupuslit ng droga dito sa atin. Wala pa ipahayag ang suspect. Nakakustudya na kini sa Police Station 2 sa syudad. Samtang kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon ni ini. Dakpa na maginahan nga giyong tigpayuhot og illegal nga droga human makuhaan og kapin 2.3 million pesos nga kantidad sa gituwang Shabu sa Zamboanga City. Dakpan sa Joint Operation sa Regional Drug Enforcement Unit 9, Naval Intelligence Security Group Western Mindanao og 2nd Zamboanga City Mobile Force Company ang maginahan nga giyong tigpayuhot og illegal nga droga sa Purok 5 Golf Village, Barangay Kalarian, Zamboanga City. Nakuhagikan kanila ang kapin 2.3 million pesos nga kantidad sa gituwang Shabu. Nakuhagikan kanila ang kapin 2.3 million pesos nga kantidad sa gituwang Shubu o gubang pang drug paraphernalia. Ang mga suspect, na ilhang usa ka 42 anyos nga inahan o 18 anyos nga anak ni ini, kinsa wala na panganlipas sa otoridad, o pulos residente sa Barangay Recodo sa Zamboanga City. Dugay na matod pa kining ginapanidaan sa otoridad. Magatubang o kasong paglapas sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Kaso sa leptospirosis sa Davao Region, Misaka, sumala sa Department of Health Region 11. Busa na balaka ang ubang naapektuhan sa grabing pagbaha sa Davao Region nga posibleng magdala sa maong sakit. Ani ang report ni Kent Abrigana. Nagpabiling taas ang tubig baha sa Purok 10 Pag-asa Kapalong Davao del Norte dala sa trough sa low pressure area adlong Biyernes. Busa, gawa sa bahan sa baha ug landslide, nabalaka sab ang ubang residente sa sakit nga dala sa baha sama sa leptospirosis. Sumala sa residente nga si Jordan. Bisan gusto niya ligayan ang baha, wala siya mahimo kung kinahanglan niya nga mulusong sa baha.
lahi ang baha karon sir kay makaingon jud ko nga dako kay niabot man siya sa amo ang hagdanan sir sa ikatulog yun nga kanang step na jud koy kahadlok ko nga especially di lang sa ko ano pati sa amo ang mga silingan riya makigagawa nako mga parinti nako busa gi paniguro gayud diini nga mahugasan o pag-ayo ang iyang tiil aron mawala ang hugaw gikan sa tubig baha nga posibleng resulta sa sakit sama sa leptospirosis. Apan unsa ba ang leptospirosis? So ang leptospirosis is gikan no sa bacteria nga leptospira. So makuha kun makuha vector borne na siya na disease, so makuha na siya sa katong mga infected na animal or mga secretion sa animal no na pag naa siya sa isa ka animal niya ang tapo siya na animal na come in contact with tao, ang katusyan na tao ma-infect po with leptos. Every time na naay mga pag-ulan, mojo na siya ito ang usa sa mga ginabantayan na disease. Usa sa mga sintomas sa mild leptospirosis, mao ang pagpanakit sa lawas, hilanat, o sakit sa ulo. Samtang ang severe symptoms niini, mao ang pagyelo sa mata, ginagmay nga pag-ihi, pagsuka, kalibanga o dehydration. Sa data sa Department of Health 11, dunay pagsaka sa kaso sa leptospirosis itandi sa kapareho nga period sa milabayng tuig. Sukad January 1 nga to 27 karong tuiga, aduna nay 34 ka kaso sa leptospirosis nga natala ang DOH 11. Kung asa duha ang natala nga namatay, 48% ang gitaas sa kaso itandi sa susamang period sa milabayng tuig nga naalang sa 23 ka kaso. Naguna ang Davao de Oro sa dunay pinakadaghang kaso sa leptospirosis nga gisundan sa Davao del Norte. Kamatikdan nga ang buong mga probinsya ang labing naapektuhan sa baha. Busa na kay mangno ang DOH sa mga apektado sa baha nga kung mamahimo, dili mulusong sa tubig baha ilabi na kung dunay samad. Apan kung dili gayod malikayan, mamahimong magsulob og PPEs sama sa botas, glove og mga suit aron malikayan niya makasulod ang tubig baha sa parte sa lawas nga dunay samad. Ginaawha usab sa DOH ang mga milusong sa baha nga motumar og tambal nga ginhatag sa mga health center batok leptospirosis. Actually nakoy mga libre na gina-distribute sa health center ani na tambal sa pinula na andi na siya no na libre na siya. So for actually sa DOH nag-augment na pud ta og mga tambal a total of 7,000 na katambal atong nahatag na gi-distribute sa lain-lain ng mga provinces na heavily affected such as Davao Oriental, Davao del Norte and Davao de Oro. Naghatag na ta diadto and they can access the medicine. Kauban si Joe Pascual sa camera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Pipila ka mga lugar sa Davao City ang posibleng mawad-an og aga sa tubig sugod sa Huwebes, February 8. Busa na nawagan ang Davao City Water District sa ilang mga konsumante nga magpundo na daan og tubig ilabi na katong anaa sa mga lugar nga giserbisyuhan sa Bulk Water Supply Project. Ani ang report ni Argil Relator. Sa gipaabot nga taas nga panahon nga pag-ulan sugod sa Huwebes, February 8, nagpahimangno na daan ang DCWD ngadto sa ilang mga konsumante nga magpondo og tubig ilabi na kadtong ginaserbisyuhan sa Bulk Water Supply Project. Sanglit posible ang hinay ngadto na sa walay supply sa tubig. Posibleng maapektuhan ang mga lugar ang ginaserbisyuhan sa Dumoy, Riverside, Tugbok, Kalinan, Kabantian ug Panakan Water Supply Systems. Ang gilaumang sagunson nga pag-ulan base sa advisory sa pag-asa mo resulta matud pa sa temporaryong paghunong sa distribusyon sa Bulk Water Supply Project tungod sa high turbidity sa Tamugan River nga mao'y tinubdan sa tubig. Moingon man gud kag turbidity, natural man gud na siya na karakteristik sa sapa na pag kusog ang ulan, musaka ang iyahang paglubog. But dili po ni siya ingon na kanang in prolonged duration. Depende ra pud na kung sagunson ang pag-ulan. Hinoon, wala matud pay angay nga ikabalaka ang mga konsumante. Sanglit bisan dili pa makabalik ug paandar ang Bulk Water Supply Project, magpabiling full blast ang operasyon sa ilang groundwater sources aron padayon nga makasupply og tubig. Kato lang, kung medyo madugay ang duration bago mubaba ang turbidity level up to the acceptable limits, katong mga nasa elevated location and nasa endpoint sa atong distribution network, sila tong posible na makasinati og low water pressure to no water. Kiniagig pagsiguro sab sa kalidad sa tubig nga masupply sa DCWD ngadto sa mga konsumante, isip kabahin sa water safety protocol. Lauma na matud pa ang samang advisory o galing dunay makita nga pipila ka adlaw nga pagdaot sa panahon.
Kauban si Matthew Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Padayon ang pagbangon sa mga apektadong residente sa grabing pagbaha sa Davao Oriental. Pipila sa mga residente, padayon gyapon sa paglimpyo sa mga lapok o paghinlo sa gibilin sa Katalagman, samtang dunay pipila ka kalsada sa probinsya ang dili pa maagian. Ano ang report ni Jandy Esteban? Taman tuhod ang gibiling yuta nga dala sa baha sa Barangay Mamali, Mati City, Davao Oriental. Nabanlas kini gikan bukid tungod sa sagunsong pag-ulan sa milabang semana. Busa ang mga residente, gipala na lang ang yuta nga misulod sa ilang mga balay aron makabalik na sila sa pagpamuyo. Unsay dala sa tubig? Bato, graba, napay mga sandbot. Niya, yeah. Kining mga gapnod. Diretso rin sa inyo ha? Diretso rin. May ganun nakabangin lang kuan. Kawayan. Kining magsilingan parayon ang paglabas sa mga nagkalapok nga mga sinina gamit ang tubig gikan sa naputol nga tubo sa ilahang bomba. Mga nabahaan na. Oo, mga nabasa. Gibisita ni Davao Oriental Governor Ninyo Uy ang maong barangay ug nakita nga gikinahanglan paranggalon ang mga yuta ug dagkong bato nga mitabon sa mga kanal aron dunay malutsan ng tubig. Parayon sa bang pagapunapod sa provincial government ug relief goods sa mga residente sa baha. Sa mga families natin dito sa Davao Oriental na talagang affected, I would advise all of you na mag-coordinate sa ating mga barangay governments, sa mga barangay LGU natin para mabigay yung mga data, mga damages ng kanilang houses, for example, para makaabot din sa ating city social welfare or sa ating municipal social welfare and eventually makaabot sa atin sa provincial government. So that by the time na i-release na natin yung mga financial assistance, lahat na-cover na doon. Maagian na sab ang tulay sa Barangay La Union sa San Isidro ug Magdug Bridge sa Governor Generoso sa Tanang Sakyanan. Pero dili pa maagian ang Luzon Bridge ug Sergio Osmeña Bridge. Nagpabiling isolated ang sityo Tiumbukan, Barangay Marayag sa Lupon tungod sa sagunsong landslide. Samtang karon, 17 ka tawo na ang patay, misa ka na sa 232,000 families nga dunay kapin 805,000 ka tawo ang apektado sa tibuok Davao Region tungod sa baha ug pagdahili. Tungod sa pag-ulan nga dala sa trough sa low pressure area sumala sa Office of the Civil Defense kon OCD 11. Samtang 278 ka magbanay ang nagpabilin sa mga evacuation centers. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Gikalipay sa Business Permits and Licensing Division kod BPLD Jensen nga nakabot nilang ilang target nga maisyuhan og business permit sa syudad nga ana sa 11,000. Inay January 20 nga deadline sa application og pag-renew og business permits sa General Santos City gilugwayan kini sa BPLD ngadto sa January 31. Ana matud sa 11,049 ang ilang naisyuhan og business permit. Mas ubos kini itandi sa registered businesses niadtong 2023 nga nasa 12,630. Apan sumala sa BPLD, naabot daw gihapon nila ang ilang target nga 11,000. Gani mapasalamaton daw sila sa kooperasyon sa mga negosyante samtang sa karon. Doon na pay 407 nga ginahulat na lang makabayad aron maisyuhan na og permit sa mga buot pang muapas o parehistro. Murawat gihapon ang BPLD apan aduna na'y penalty. Mga kapuso, karong Love Month, ang inyong kapusong estasyon magpahigayon og bloodletting sa nagkalaing syudad sa Mindanao. Dungan nga ipahigayon ng Kapuso Bloodletting Day sa February 9 sa Davao City, Cagayan de Oro City, General Santos City ug Zamboanga City. Sa Davao City, ipahigayon kini sa Ayala Mall sa Breeza. Sa Cagayan de Oro City, ipahigayon kini sa Ayala Mall Centrio. Samtang sa General Santos City, sa KCC Mall Jensan. Ug sa Zamboanga City, ipahigayon kini sa KCC Mall de Zamboanga. Busa mga kapuso, donate blood, save lives. Join na sa Kapuso Bloodletting Day sa Biyernes, February 9, mga kapuso. Mao kanto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita
sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa itong mga kapuso sa Mindanao. Ganagalanto ka namo sa itong mga kapuso abroad. Parayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV. Local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao. Tibok Persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.